Simbahon ng hari sa katawhan, ang Diyos noon nagugma awitunta, atong magbabantay kalasag siya, sa dakong himaya ang tuloyan niya. Maghisgot kita sa grasya niya, nasuluban siya sa silang dako, ang dago mangit-ngit sa lakyan niya, sa pako sa bagyo siya naglupad, sa imong pagbantay ug pagtagat, way tulong tawhanon makasaysay, sa bukid, sa patag, sa dagat usab, sa init ug ulan miamyon kini. Mahuyang kaming anak sa abog, kanimo kami nagsalig karon, dayon ug malumo ang kaluoy mo, uhamong magbubuhat manunubos pa.